Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Yami, 15 years old, nagpuyo sa Pardo, Cebu City. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong gipamati, kanang mukaon ko. Aron inyo hisabtan, sugdon ko sa dihang sige ko pasar-pasar o kaon. Ingon ining panghita po. Oh, Yami, pamahaon na din hiday. Ay, adura ko sa eskwelahan ma, kay malate na ko. Mag-practice para ba migsayo para sa intrams na mo. Oh, nala sige, og pagamping. Uy, late naman day ko, uy. Nag-start ng among flag ceremony. Yami! Oh. Late na sa ka ha. Sorry, sir. Unsa imong lunch? As usual, day, fried chicken and longganisa. Wag ka pulian na, Yami. Laoy, hilig ka kayog oily foods, no? Sakto jud ka, day. Ang butoy, di masadyod ko mapulan ani, uy. Sige ay, mangaon na ta. Okay. Kami na ko, ma. Oh, may kinianak ka. Dali na, manihapon na ta. Di lang ko manihapon, ma, uy. Matog na ko dito kay Kapoy, kaya akong lawas. Dagan kami kibuhat kaniha ko. Naunsa ka man. Sige man lang kagbalibad og tingkaon. Ay, lawas ni mo ay, pertinan ni mong pagkadaot ta. Sige na lang, good ma. Tuka na kay ko. Gusto ako matog. Hilom diha, oy. Naunsa ka good taon, Yami. Mama, uy. Pasag din na eh. Tingali kikapoy lang yun na. Sige na, katuog na dito. Opa. Good night, ma. Pa. Kapuya. Kapuya, practice hayaw, uy. Ay, lagi, uy. Ano sa imo? Ay, magtubig lang ko. Sige. Ayo! Te! Usan niya ka soft drinks o tubig, te? Huh? Kapuya, soft drinks na sad kayam? Di makasatisfy sa kong kauhaw ang tubig, ra, uy. Mangita yun kong soft drinks. Asa man imnon, day? Dirira, te. Uy, madaot ka gani, anak na. Sige lang kag inom soft drinks. Unya, dili ka mukaon sa saktong oras, Yam. Sus, tuom ka na, uy. Ikaw good. Bahala ka, Yami, uy. Okay. Majority of the votes goes to Yami. So, Yami, you will be the representative sa inyong batch this year. Wow! Day, congratulations! Ikaw gid ang muse karon nga year. Ay, di man tagid ko ganahan, ani, uy. Day, wala kay mahimo, no? Kay ikaw mo igipili sa kadaghanan. Unsa? Dili na sad ka mamahaw. O, ma. O, Yami, dili naman na maong imuha. Unsa man ka nag-diet ka? Kamay, ma. Uy, nga no good in town nga nag-diet pa man ka. Nga pwerte naman gani ni mong dauta. Ma, ako mo representative sa among batch sa Muse this year. Kung sige ko kaon, tingilig butod kay ning akong tiyan inigpaso. Sus maya, ka-conscious na ganin yung mga batanon ron. Sa una, sa among kapanahonan, ang sexy namo kanang mga undanon gyud. Dili pares ninyo karon nga murag bukog paanit na lang tungod sa ka-conscious. Ma.
Sa tinuod lang, tigpasar-pasar gid ko kaon. Unya, mahilig kay kung moinom og soft drinks. O, sakto si mama, grabe ko kakonsya sa kunawas. Dili ko gusto nga manambok ko. Og mas misamot pa yun ni sa dihang ako mo'y representative sa Mew sa among batch. Mas misamot nga tagsara kay kung mukaon. Kay dili ko gusto nga mo akong tiyan inigpaso na ko. Unya, Uy, mga classmate! Nagluspad si Yami! Ha? Uy, kung sa may nakita mo niya? Ha? Okay ra kaya? Yam! Uy, hala! Nakuyapan si Yami! May mga boys! Tabangin ninyo, ay! Arasahan niyo, rumadaan niyo si Yami sa klinik! Da, niresulta na ng style ni mo nga sigig pasar og kaon. ma, Sugod ka ron ha. Dili na ka pwede mo balibad og kaon. Kon pakanon gani ka, kaon gyud. oo ma. Oh, ma. Kanang diet ninyo, dili na gyud na mauyami. Ang saktong diet mo kaon gihapon, pero dili magpalabi. Oo ma. Oh, oy na sa hinay-hinay sa Ma. yami. Paliw kong tubig ma. Baka niyat. Taim na dayon. Thank you ma. Congrats, Day! Yes! Daog ka! I-treat daw ta ni sir. Kaya kita mo si nakadaog ganina sa sayaw. Ay, thank you, Day, ha? Oh, i-treat na niya? Asa man? Congratulations, Yami! And to everyone. Thank you, sir. Oh, sige na. Pangaon na mo. Deserve din ninyo. Yeah, thank you, sir. Yami, Yam, okay ra ka? Yam, inom mo ni soft drinks. Oh, dali. Sorry, sir. Natukan ko. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Saman ko. Kaslong ba sa akong patukapoy? Mara masunog ang akong tutunlan. Nagkabantay ko sa akong kaugalingon nga sa kunso na nga magsigi ko panug-abog pertig yung asluma. Ang akong mga pangutana mo kining masunod. Unang pangutana, nganong manug-aban kog aslom kaayo? Normal ra ba ni? Dili ra ba ko angay pampalakaan ni? Ikaduhang pangutana, nagkabantay sad ko nako nga hapit kada kaon nako, may raman og may mobarasab sa akong dughan inikto nako. Hinungdan nga matukan ko. Nga naman ka ni. Ikatulong nga pangutana, hilig ra ba kay kog soft drinks o matikaon nga pagkaon? Posible sab ka nga mao ni hinungdan? Ikaw pa to katapusan. Unsa may angay na kung likayan nga mga pagkaon? Doon na ba ko'y pwedeng imnon nga tambal para ani? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Yami. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa tong programa kini ang akong suliran. Once again, anya nga sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem kay medical doctor man ako. Emotional, psychological, behavioral, mga problema kay usa man ako ka psychiatrist o mga problema sa mga ginadiling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Daghang pamagi, mamili lang mo unsaon sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kanyo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini ang akong suliran official
writer's page. Order ba sa buhatan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Subo. Ang ato magkutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga a smile a day can keep your pain away. Smile gyapon ta bisag daghang kayong problema. So amang gisayo na ning kinabuhi pulos mingid ni lisod. Ang atong magtatampo karong adlaw si Yami. Bata pa rin si Yami, 15 years old, taga Pardo, Cebu City. Nitong kini sa iyang ipamati every time na mukaon si Yami, no? May mga taga Pardo nga itong kaila. May pagpaminaw diya ni Dr. Edwin Himino. Diya sa itong tinisan diya sa Pardo, mga Tabura family. Si Fretz, isa pa itong mga nga sa mga anak ng mga Fretz. Sa Pardo. Sa akong listahan, mga taga Pardo, Cebu City, Kiyot Pardo, no? Ilang ning lugar ni Gulyat, no? Ang si Ben Comedia diya sa Pardo, Cebu City, Joel Garcia sa Pupo, Pitugo, Bohol, Jonathan Ibon sa Danau City, Jiweli Iskat sa Badyan, Cebu, ug si Jika Garcia sa Pahak, Lapu-Lapu City. Ang atong mga TRC boys, yung mga Blue Guards na ito sa atong Argao Rehabilitation, no? Meron ba silang minaw yan? Si Tampos Elizalde, Elisa Rodrigo, si Sutis Paul, Jerome, Loberas Jeffrey, Bren Wagas, Hiramis Buni, Engineer Romanilios, no? Si Marlon, si Mark, si Richie, o si Kaloy, no? Musta na mo diya? O si Carding Duran, musta na mo diya sa Argao? O mga taga Kapiyuan, Argao, Cebu. Mga Basilisco family, mga Kabarian family, mga taga Inupakan Leyte, perming maminaw sa ato. Mga silingan diya ni Tony Cudera de Dasi, ug nila ni Doktora Susit Mirambel, mga Madriaso, Robli, Bisnar, Evangelista, labi ni kang Cardo ni Jima, no? Roger Gargar, ano sa mga listahan ako din, Thank you very much. Permin yung pagpamina sa programa sa RMN. So, kining uban, sulod na lang po, no? Kaya mahurot na akong oras, no? So, going back to the problem of Yami, yung problema kay sumasanabati na ito sa drama, ang ano man kuno nga manugap magkusag aslom kayo. Normal ba kuno ni? Dili ba ni makumbalatan? Well, manugap kag aslom, bot pasabot nga daghang kang ingnon ta gastric acid, no? Unang gitawag sa among pagtuon og sa bani gastroesophageal reflux or GERD, no? Anong mahitabo man ngani? Mabala kang gitaan ni, no? Hindi may bata ko magkakayo Yami, no? Yung mga kining acidity, otherwise gitawag din siya og heartburn, Murag misnomer na siya kay heartburn na magod siya sa inunta dughan. Murag puno ang sensation na masimong dughan. Kunya ang imong upper abdominal area na kay dilima yung paminaw diha. Sumanang musaka nga simong dughan. Murag bubara sa imong tutunlan, no? Sumasini imong mga pangutana ubang kung kumukaon kuno gani si Yami ay mubara siyang dughan inig tulon o siyang matukan ngano man kuno ni sa kumbalikon usani sa mga tilimad doon nga naa kay hyperacidity naay sensation nga murag naay mas sa imong tutunlan o naay adili ka mabalakaan na kay ma-organize inang kuan so ini magong acid reflux or GERD, mukha ni siya. Ang content sa stomach, musaka, mo flow upward, ngadto sa esophagus. So mo na siya nga murag makatugab kag aslom, Pag makatugab kag aslom, minaw ni mo nga dili gid inunta comfortable, no? Doon kanong pungutan na mahilig ko na siya soft drinks, mga tambok ng mga pagkaon. Baba ko na yung mga hinungdan nga nung na siya yung nani nga problema nga
murag mutugab siya aslum. While ang makatrigger aning hyperacidity o kining tawag gatong GERD is that usog lang, daghan na mong ikaon. Muhigda dayon ka. Ang advice ako, please wait mga pipila ka minutes before ka muhigda kung di ka nagkaon. Mag-snack ka sa gabi, dili maayo. Hibi kayo. Nya, kaon kag mga fatty foods. Katong mga spicy foods like garlic, onion, or inagata ko man, di man siguro pa ni siya ni mainom mga alcoholic drinks. No? Katong mga tao nga mainom og coffee, tea, or mga Gatorade, dili maayo. Kato mga tao nga pirming na stress. Siyempre, namatay kita og stress ulcer gani. No? Kaya every time we are under stress, this can cause massive production sa gastric acid sa atong tiyan. No? Daghan ng production na kwan. So, unsa mong kunoy likayan niya mga pagkaon ug unsa may tambal aning problema nga rusig manugab ug aslom ay mubara siya tutunlan, no? So, may mga likayan, mga pagkaon. Kato akong gingon, kato mga fatty, oily, or mga spicy foods. No? Imo na siyang likayan kay parang dili ka mag-heartburn. Otherwise, it is known as tamang pagtuon sa medisina, regurgitation. Na kay murag feeling na yun na ay mubulo, mubara dahil sa mong tutunlan, maglisod ka og tuon. So, daghan na matag mga pamahagi na niyo sa pag-alkontra ninyo na yung problema nga mukuan kag mga vitamins. Pwede ka mainom og pyridoxine or vitamin B6. Kanya, mainom kag medyo inadlaw nga tubig. Gaminom kag antacid. Kining sa may mga antacid example. Mailan ta. Sa may mga antacid nga uban. Or kining natay gitawag og ka ng mga coconut water. Pwede na siya may mong imnon. Instead nga alcoholic or kining coffee, no? Or in worst scenario, grabe na gyud kayo, you can take proton pump inhibitor. Nani sa mong pagtuon, ug I don't think sure. No? I'm not sure if the pharmacy will give you this mga proton pump inhibitor without a doctor's prescription. So, sa mga example lang ng mga proton pump inhibitor, pinaka-common na kining omeprazole or esomeprazole or Nexium. Mao na yung mga example aning esomeprazole. Kining omeprazole na Pantic karon sa pamandya mga brand name no? Sa mga antacid nga mga calcium carbonate like Mylanta. Mao ra ni ako minumduman pod nga antacid. Pero daghan pa mga alain nga mga antacids in the market nga available. Toko, over the counter mga tingali ni, no? So akong balikon in order to remedy this kind of problem, you avoid mga food na maka-trigger kata akong ipanginganlan o niya don't overeat o ayaw pag sobrang kaon especially sa gabi na matugog ka dayon, no? Avoid late night nga mga heavy meals o niya you take alkaline foods. Sa may mga alkaline foods. Mga hinog na saging, pwede na siya. O na mga alkaline foods. Ayaw pagsulot og mga hugot ng mga kasinina. Pajama lang, matuog na pajama lang. And you adjust your sleep position. Ako ay kasugyot para na kung ikuan na to sa una, magtakilid ka. O niya, butangan ni mo unlan ng imong in between your two legs. Mura mag fetal position, mura magkagamay, magtakilid. Makatabang siya. So, hinaot na kasabot ka sa kung speaker ni mo Yami dahil sa Pardo, Cebu City. Sa una, di ba ko mag-jogging diya sa Japir. Dugay na, may cute. Dugay mo ko nakapuyo sa Lourdes Parish Church, no? Mag-jogging ko na sa una, pero kuha na ko jogging. So, sa tanan mga taga-Pardo, Cebu City, mustan mo diya, Happy New Year. O hinaot nga okay na itong kinabuhi niya.
To all the listeners all over the world, there are thousands and millions of listeners. Thank you very much. Certified yun may nga #1 radio station sa Subo, and I do believe na the whole of the Visayas and Mindanao. So once again, ako si Dr. Rene Obra. Kauban ako rin sa among istasyonan. Pamulo Baser sa Radio Mindanao Network Production Center. Radio mo nationwide tatakaranen. Assalamualaikum sa atong mga beloved brothers and sisters ng mga Muslim. Until the next time, hasta la vista.